Pag-ampo, taliwala sa mga pag-antos. Maluloy-ong Ginoo, Amahan namong tanan, palihog sud-o nga ang imong mga binuhat nga nagasagubang sa tumang kalisod ug pag-antos. Hinaot, ubanan mo ako sa akong paglawig sa matag takna, sa matag higayon, sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Amahan, nang hinaot akong duyugan mo sa akong pagpaningkamot nga mahaw-as ning sitwasyon nga akong gikahimutangan sa karon. Nagalisod ako, Amahan. Nagalisod ug nagalibog ang akong hunahuna kung unsaon ako pagsulbad sa akong mga problema. Tabangi ako, gisalig ko kanimo ang tanan, tungod kay ginabati ko ang akong limitasyon. Di na ko kaya kung ako lang, Amahan. Luwas sa ako gikan sa mga daotang hunahuna ug buhat sa akong kaugalingon ug sa uban. Limpiring akong hunahuna nga mawala ang kaligut-gut, ang kalagot, ang kasuko, ang kaguol. Tabangi ako, Ginoo. Luwas sa ako nga kanunay ako makabarog ug magpadayon sa akong pagtuo nga kanimo, sa akong pagsalig sa imong gahom, sa akong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ihangyo ko ang imong hinabang aning akong suliran karon. Hinaot makalahutay ako gikan sa kapitos ug kalisdanan. Panalipdi ako sa mga tawong nangdaot, nagtamay, ug biay-biay ngini kanako. Gikan sa mga taong naghulga sa akong kinabuhi ug sa kinabuhi sa akong mga mahal. Palihog hikapag Ginoo ang akong lawas aron mawagtang na kining balatian nga akong gisagubang. Hatagi ako og hingpit nga kaayuhan, Amahan, aron mabuhat ko ang akong mga responsibilidad alang sa akong pamilya ug alang sa akong isig kaingon. Hinaot nga bendisyonan mo ang akong banay ug ang tibuok balay. Sa mga mahal ko sa kinabuhi nga naa sa laing dapit, bantayi sila, Ginoo, ug bendisyonan mo usab sa matag adlaw, sa matag takna. Ako usab giampo ang akong trabahoan nga unta adunay kalinaw ug kauswagan sa among pagpanginabuhi alang sa tanan. Giampo ko ang akong patigayon, Amahan, nga unta mo lungtad kini taliwala sa kapitos ug kalisod, nga ang tanan kong mga sakop hatagan og igo nilanggip kang kinahanglan. Ginoo, bendisyonan mo ang akong kapikas ug mga anak. Tabangi sila sa ilang mga gipas-ang mga pagsulay ug kabilinggan. Ilayo sila sa mga temptasyon sa kadaot. Ilayo sila sa disgrasya. Ilayo sila sa daot tamang buhat. Mao sa Ginoo ang akong mahal nga nadaot tungod sa droga, tungod sa bino nga makahubog, sa mga tawo nga nag-impluwensya og daotan. Ginoo, hinaot hatagan mo sila og kahayag nga magpabilin sila sa ilang pagsalig kanimo.
Akong gihangyo nga imo ipadala ang imong mga arkanghel aron hawason sila ug ilayo sila sa tanang daotang impluwensya, sa tanang kadaot, sa tanang mga disgrasya sa adlaw-adlaw nilang panginabuhi. Masayod ako nga di igo ang tanan namong pagpaningkamot kung dili kami magsubay sa imong pagbuot. Pupuli kami amahan ngadto sa tamang tawo, makasaligan. Putuli ako amahan sa tamang dalan nga imong giangdam alang sa hingpit nga kadaugan. Daghang salamat. Hinaot nga dunggon mo kining pag-ampo. Amen.